pre. Oh. Huy, kipas mo ko eh. Okay. Una mo. Okay, una mo. Nabsan eh. Ah. Away.
Uy. Ang bugon nila pre. Oh. Lah, grabe oh my. Grabe oh, minor-minor ang buwa. Grabe. Madlok kung guguguhan ba? Di ko kaliko ba? Kasi ano ba yung songas eh? Action lugahe oh, gitu nga. Gitu nga pre. Bikil na lagi ano do itanat. Imbis kinauga, naglapok, kanya ito babaw. Pag-abot sa ubo, yung kalapok na ko nabalik. Atay, kitik, dahil ninja. Ano yung may ganyan ay?